Ayaw kaguol kung wala kay friends or circle of friends. Kay nga naman mga kainahan ka ng circle of friends, maoro pud nay mag-unay-unay sa inyo abot sa panahon. Mas mainang ikaw mismo or ang pamilya nimo ang imong priority mga kainahan. Mas maina na wala kay friends or mga unsa ba dira close mga kainahan. At least kung naamang kay makaaway puhon, walay maisulti sa imo ha. May manang naara ka sa imuhang panimalay, wala kayong hilabtan laing tao, wala kay istorya, wala pud sila madungog sa imuha. Bahala sila mangdaot sa imuha, basta ikaw dili jud ka mangdaot sa ilaha, og dili pud ka magistorya og daotan sa ilaha. Mas maayo na pang sarili lang po nimo og focus ka sa imuhang pamilya, na imuhang pamilya lang imong i-priority, imuhang pamilya lang pud nimo himuon pud nimo inspirasyon og friends pud nimo. Ngano man dayeg imuhang himo og friends imong bana, imong anak, di ba? Mas maayo na kay wa kay makita away ana mga kainahan. Kana lang. Thank you for watching.